anak nga nawala. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ang manghod miingon sa iyang amahan. Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa gibayan sa amahan ang iyang katigayunan. Wala magdugay, gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw sa layong dapit. Iusikan niya ang iyang salapi sa mga bati ug makadaot nga mga butang. Hantod nga nahurot ang tanan niyang kwarta ug walay mitabang kaniya. Unya miabot ang usa ka dakong gutom ni atong dapita ug nahimo siyang walay nahot. Milagad na lamang siya sa usa ka lumulupyo ni atong dapita ug gihimong tig-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa pagkaon sa baboy. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug miingon siya. Nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako aniha hapit nga mamatay sa kagutom. Busa milakaw siya ug mipauli sa iyang amahan. Apan samtang layo pagani kaayo siya, sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya. Ug unya migakos ug mihalo kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan. Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako ang ngayon nga tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga isa sa imong sulugoon. Apan ang amahan midala sa iyang anak dito sa balay ug giingnan ang mga sulugoon. Isulob kaniya ang pinakanindot nga biste, sulubi siya og singsing ug sa patusi ang iyang tiil. Ug ihawa ang pinakatambok nga nating baka ug magpista kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya, apan karon nakit-a na. Andam kanunay ang Ginoo sa imong pagbalik igsoon. Busa, balik na kaniya ug pasayloon kaniya.